Oh! Ano ipaw mo na radyo? Kisa'y tao niya? Nga nung ipaw ang radyo? Naminaw ko eh! Wala. Patay na ko, ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan nasa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kahag. Ayaw ka ko lang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kahag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Dagkong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulong. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Masabot nga lig-on kayong organisasyon sa pamilyang Siles. Usa ka kontrabando ang mga mahalong sakyanan nga kinawat ang mudunggo o ang hipis kapulisan ang bahala nga mapalusot. Nangayo si Roger og tao nga mao'y muhadlok kang alan ug mipasalig si Leo. Samtang si Teresa nakalitan kay diha si Roger. Apan misamot kasakit ang dugha ni Roger, dihang iyang nadungog ang tanan gikan ni Teresa nga mahal kayo niya si Alan. Wa makapugong si Roger, murag bata nga mingaab sud sa sakyanan. Dito sa panimay sa mga Siles, mulakaw na untang asawa ni Sixto, diyang nahibong kini nga taon-taon nang nakadungog sa dili kasagarang tukar sa kwarto ni Flor. Apan misiyagit kini, diyang nakita niya si Flor. Flor! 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 Apli bandi ay. Flor! Flor! Emelia! Emelia! Pagtawag mo ka ambulansya! Dalian ninyo si Flor! Hello? Ayon karon. Paulit ako sa ato. Ato lang tamasot ibahin sa kunakaw. Ikaw, kumusta man ang inyong meeting ni Leo? Okay lang tanan. Pagtiwas lang tagistorya. Ay ko na ba ka sa ato? Paulit ka na, Sam? Oh, bye. Bye. Hello? Nga nung di ka man makontak ganiha. Nagsige kong balik-balik og tawag nimo. Busy kay mong cellphone. Kinsa man to imong ikasulti ha? Ang ikanapo ni mong gabi. Hilom niya! Hilom na! Hilom niya!
tingog diya, ha? Si Roger ay kasulti ko. Niya kapag ko doon gipansa ko na kung kumo sa mubabang murag langob ka na ko. Huwag ako niya, padun ako niya. Padun ako niya, padun ako niya. Wa ko dito sa bahay. Paingon ako sa ospital. Ano man? Ambot. Matabang papaghaning anak mong babae. Asa mong ospital na pengon? Asa ang ospital, ha? Asa ang ospital na? Hindi mo niya! Asa mong ospital na? Asa mong ospital na? Asa mong ospital na? Ay, mga langit! Pa, Roger, saan nakita mo? Hayos, mama. to chapel. Unya, unsa may kahintang? Sa may kahintang, natabang pa ba sa floor? Natabang pa. Unsa may nakita mo? Naghikog! Nagkabis sa duha ka pulso. Oh, sa duha ka pulso. Nagsigig tukar ka ng tukar murag paras patay. Oh, murag paras patay. Ah, Violin? My gani, gisusi ni mama ni mo. Pag-apli yun. Ay, nakita ka naghayad na si Flores ang ka mga nagbitay ang mga bukto. Nagsirit-sirit ang dugo. Nagsirit-sirit ang dugo. Mr. Service. Oh, Ang doktor. dali, Roger. Ilak ng puntahan. Mayo naman ay ka. Unsa man nag-imo, ha? Unsa man nag-imo? Muro nag-iwa ka na maghikog. Da, kalagot to Dr. Raha, oy. Hangyo ko manigurilyo, digyod ko na mahimo. Daya ko. Parehaman tag-branch sa sigarilyo. Dako tidaan be pa 6 na di pakaliw kini akong duha ka kamot. Gitauran og Wala mga problema, ay kuryente. Wala problema. Sup. Maybe. Usa man yung kalaki, ha? Gano'n ba naghikog ka man? Ganahan lang. Ganahan lang. Jer, So may problema ni mo, Flor? karon pa ko makamat nunda. Di man unta nga ako'y mamatay. Dili ako'y mamatay, Jer. Unya, Mananghid lang ko ni mong tinarong, ha? manangkit mo unsa? Sige, Rilby. Sure. Bebe, kausap pa. Sure. Thank you, Sixto. Amo. Unsa yung pananghid ni mo na ko, Flor? Sorry kayo, Jer. Pero di na maagwanta. Ipapatay na ko si Teresa. Ha? Kanay! Sakit na kayo, Jer, ha? Di na ko kaagwanta sa kasakit sa kundukan. Dili ako ang anay mamatay. Dilis Teresa ang Si Teresa ang anay Kung doon mamatay. ay mamatay ka na mo si Alan! Siya mo'y Si anay Alan mamatay. mo'y Dito sa anay kalibutan. mamatay! Ako ka na ba landuhan diri sa kalan? Ipapatay ko si Teresa. Ipapatay sa duha. Sa duha mo ako ipapatay. Wa mo kahuna-huna, ha? Wa mo kahuna-huna. Murag kahuna noong duhang nagunay. Kamong duhang nagunay. Kung gusto pa na akong mamatay na si Alan, Ayaw yung gilag si Alan, ha? Pues ay isang hilabtis, Teresa! Ako si Alan. Giilog niya si Alan. Wa iluga ni Teresa sa Alan! Paminawa, imo maguwang Flor. Imo nang maguwang si Roger. Paminaway mo kay magsuon mo.
Otro mong duha magsapuway mo! Wa mo respeto nga niyako! Amahan ko ninyo! Magwa mo'y tahod! Heron di oy! Puol ka na imong balik-balik! Ay! Mga langit eh! Wa iluga si Alan ni Teresa. Wa sab iluga ni Alan si Teresa gikan ako. Mao nga bisag mag-unsa patang luhod-luhod ilang Teresa ug Alan. Dili gyapon na to sila maangkon. Dugay na sila nagkasabot. Pinagi sila mga linihukan. Dugay na nagkasabot ang ilang unahuna. Dugay na nagkasabot ang ilang mga pagbati. Maong dihang misulti na si Alan nga tong Teresa. Sa way langan gitugyan na yung Teresa ang tanan. Why gusto si Alan diyan mo? Wa say gusto si Teresa nako. Pao man kustinoon nga katarungan ba? Igsuon ang pag-ila ni Alan din ako. Kini magong kugos-kugos sa bunyag, magkini na kaingon. Ayaw lang gad hilabti si Teresa. Di ko makikaway ni mo kay gisuon ta ka. Pero kung musuhay ka gyud, mabisan isuon ka pa nako, bisan babae ka pa nako. Mga kayo kita. Ikaw na kun manulti-sulti. Pero nagtungin kasi mga galingon, nga mo na nailabing hawad sa ato Kana ko kay kadaghan na masuhay ako pagkasilis. Kung unsa ko. Doon na ako'y mga agi aron pagpulbar ko Oo, unsa. ako di ay, Jen, ha? Ako di ay. Walay mga kwenta ang ako nabuhat. Makapanlugwa ka ba sa mga mata sa mga kongresista o mga senador? Ingon man sa mga diranggong pulis? Aron hubuan mo sila sa ilang atubangan? Hunungan ang istorya! Hunungan ang istorya! Hilom, ha? Kamong duha mo'y magkauyon permi nga ako dayon ang inyong gamiton aron makuha ang gusto makuha sa mga Ayaw seres. panukmat kaya ato na kanay kasabutan nga mo ka na ipapil sa atong pamilya. Suma! Mayon ba kita ini karon kung wa kita magkauyon? Kitang tanan nakatampo aron mayon ani ang atong kahimtang. Ikaw, Roger, ako natampo. Ikaw, South Lord, ako sa natampo. Labaw na ko nga inyong amahan, dako sa ikatampo. So, kitang tanan, nagtampuhay. Ang atong untang buhaton, pagsabot-sabot. Unanaan ninyo kung sa inyong nabahin sa matang tampo ninyo nga gikahatag sa atong pamilya. Kung dili kita magkasabot, di lang kaya bungkag ta. Patay pag yun ta kung mahibaw ang ta kung unsa ta. Mga matguni yun ninyo. Mahimo man ako maangkon sa Teresa. Anytime, gusto na ko sa pripon akasayon. Ako si Maray. Bisa ka pila pa na ako siyang kunon, mahimo ko ka na. Mao ka sa punta. Lugwa man gani mga kalimutaw sa mga diranggo matod pa nimo. Kana ba si Alan nga nagputi lang itlog na? Good. May pagkasulti. Kung pulan na unya ako ni Teresa, unya pulan ka na sab ni Alan, anan na to sila ihawa? Unsa man floor? Nindot ang sugyot si Umagawang. Hilom na pa, Sixto, ay. Sa mo to ang duka, di nga akong... Sa mo tagong duka, da, sa nang balik-balik ni mong sinultihan. Ay, mag-awas mo dito, ay, kagtog ko. Mga langit! Sila, akong silpatuhan. Sakay mo. Kamay gipadaan, Leo. Oo, bossing. Itudlo na ko ninyo ang bahay nila ni Alan. Samtang magpadung ta dito, sultihan ta mo kung unsay gusto na kumahitabo. Oo, bossing.
bahay nila ni Alan. Diyan yung picture. Okay? Nagkatultulong mo din eh. Na yung picture ninyo. Ayaw mo kalimot. Si Alan Ray inyong trabahon. Ayaw mo pang kilabot og lain. Si Alan Ray yun. Ako lang mahibaw ninyo. Pinalang mabuang siya si Kadlok. Hindi kitpansyon mo, Sing. Ingnom talang unya mo kung ipapatay ko na siya ninyo. Okay, watan ka na ako, diri. Okay. Ayaw paglangay, ha? Wala ko'y trabahoon, diri. Off na na ako. O lagi. Manawag na ko diri sa bahay. Aron anhaon ka na ko. I love you. Bye. Bye. Karet lang. Usay. Oh. Wa may tao. Oh. Naitaw sa atbang. Ako yung kita no. Ikaw mo'y Alan ba? Oh. Oh. Gisugda na si Alan og hasol ni Roger. Unsay sangputan ni Alan, mga higala sunda lang kanunay ng uban pa mga sumpay ingatong sugilanon nga naguluhan. Kagaw ni Cain. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Collantes Gomez, Direktor Alcin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquilo Session, og laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.